Hello, good evening mga kabanding. Good evening, good afternoon, o good morning. Kumusta mo? Naot niya naa mo sa maayong panglawas. Nya, nako yang kisa pa to ang wala naka-subscribe, please subscribe. Like and comments and share. So, this is Nang Banden again. Na ako'y i-share ninyo murag advantage ni sa katong gusto magminyo or na ay plano magminyo. Naa si Mama Liling, akong mama. Magprika na siya. Mama Liling. Dara si Mama Liling. Ko diri man gabi o may buntag kaninyo nga tanan mga guys. May ako karon diri sa pag nalay mga pahinumdom dili gid singgon nga ining nagseminar ko sa Kaslonon. Nay mga tip nga angayan gayud unta sundon sa sulod sa kaminyoon. Una, kung plano pagsulod sa kaminyoon, mag-pray gayud sa Ginoo. Kung kinsa o sino ang ikauban sa kinabuhi. Dili lang kay basta lang nga inang na magkita ka mo di ila-ila sa ila-ila nya sa pagila-ila inang kinanglan gayud nga imo masinati ang kinaiya sa usa ka babae o sa usa ka lalaki nga angayan gad nimo pilion nga dadon sa altar sa kaminyoon. Kay ang pagminyo dili lang kayo sa kaadlaw or usa ka tuig, mga pila ka buwan dili, kundi hangtod gayud sa katigulangon o hantod nga maibulag na kamo sa Ginoo sa usag-usa. Ang pagkaminyo mag-umol man kamoy pamilya. Amin na nga, kung mahimo, pilion ninyo ang tao or babae o lalaki nga lapit sa Ginoo ng palasimba niya. Pirmi imo makita nga mosulod sa simbahan, dili lang kay ang hitsura lang o ang iya kagwapa, kagwapo ang imo giapas, kundi ang iya kinaiya nga makantigo pagrespeto, pag inabang imo ika-istorya, ikasabot, dili lang kay diretso lang, usa ka buwan, 2 ka buwan, 3 ka buwan, mo desider dayon ang magminyo. Tungod kay amon lang tingali ina akong pilion, dili oy kinahanglan pa mag-ila-ila. Kung mahimo pa usa, 2, 3, 4, musubra pa sa 3 ka tuig ang imo pag-ila-ila sa usa ka babae o sa usa ka lalaki. Ang pagpili naton sa usa ka lalaki nga aton minyoan di lalim, kundi aton igayud abayan sa pag-ampo. Umutani kita sa Ginoo, ang Ginoo mao na binisya nga lalaki ang imo gihatag para sa akon, o tagay sign ako Ginoo kung mao na binisya. Kay makita biya nimo nga inang kung imo gid ngayon sa Ginoo, muhatag gid og sign na ang Ginoo kung mao na ang babae, mao na ba ang lalaki nga imo pilion, nga imo gadadon sa kaminyoon nga sunod amo ang magkuan sa imo mga anak sa maabot nga panahon na ako may grasya sa pagminyo. Kinahanglan gayud ni kasabot nimo nga inang kun gid siya ba sincere siya sa imo nga inang angayan gid nimo sa pilion. Kay dili ang pagminyo di lalim ang magminyo kay natuod pagayod mga guys. Kaya sa pagminyo imo gad ina si kauban hantod gayud sa kadugayon o sa ano kamukutog gayud kuan sa Ginoo. Nga ang tao nga imo mapili labi na gad ang babae, kabili nimo sa kaugalingon, makaikatambayayong nimo sa pag-umol sa pamilya sa maabot na panahon. Nga inang angayan nimo sabot, buhay gugma sa imo pagkatao, iya ka gigugma 100% dawaton. 100% gayud na imo sa gidawa. Yan ang kasaligan nimo siya. Kay ang pagninyo sama gad ina sa usa ka hagdanan, diba? Ang hagdanan mo sa kakanaog kita paubos nga may paubos na gani ang ipasabot nga inang naay sa kasakit, naay kalipay na aton bation. Imo gid ina sinati ang kasakit, kalipay nga imo gid madawat sa imong pagdumili. Haruhay man, usahay na ikapigado, nga inang dili lang dagon sa away. Mag-away dayon kamo, mga gamay nga dako, mag-away, mamutos dayon. Kay ang pagminyo ay nagsugot sa aton, kundi aton gayud kabubuton.
atong kinasing-kasing nga atong gidawat nga magminyo kita busa wa na surindiray, wa gayud sing atrasay basta musod na kita sa kaminyo. Ito kay lahi raman jud ng magminyo or mag-ipon no. Kaya kanang pagminyo hangtod sa hangtod man jud na siya. Diha man jud nimo makita kung unsa, di ba? Kanang sa lahi man gud tong katong akong giingon kay dali ra kaayo mo decide. Diba? Dali ra kaayo mo decide na unsay desisyon la maudayon na mamutos nga na kay lagi samot na sa atong generation karon. Nya ang kwan nindot gid magpakasal. Kaya tao sara pagsala nga inang kwan niya magpakasal dayon. Nunot sa mga panahon sara ang naglakad sa among nga panahon sa una inanagayod nga pamyan ang babae so kasal isa pa makadto sa balay sa lalaki karon dili kay ngano nagisiling ta nga kabaguan nga kami nga inang may edad na amon ina sa gi-estudyon daw amon bagi eskwelahan unsaon pagdawat karon nadawat na nako inahinay inang sa pag-ipon matawag ta nga inang okay lina sa ila kay okay mo man na ilang ingon karon ilang. nga kuan lang usa Oo. kanang adjust sila Adjust kung sila. mag okay sila oo sila kung dili dali ra Dili kay pakasal. imagine lang gud mga kabandin kani si Mamaliling sila ni Tata Nunoy wala ni sila nag-uyab og taas imagine ninyo karon nga mga nag-uyab no maabot na sa 7 years 6 years ya di ay to dili magkadayon sila pila ra mo ma Wanda kami sa to mga basta dali lang to no? diretso sila minyo dili Lisod. gani nga kanang kuan Lisod. diha sila nag-adjust Nag-adjust. ay dili man good bisan pag ako no kay dugay man mi nag-uyab compare na to ha kay nag-uyab mi padung 7 years na unta to wala mi kaabot og 7 years ini kaugma mo 7 years na mi nagpakasal mi imagine 7 years mi niya sila ni Mama Pilara ang kanang sila ni Mama adjust sila nagtuok mo nga ang 7 years dili mag-adjust gyapon okay bisan 7 years mo wala gyapon na nimo nakit na ilhan ang imong uyab kay ila na ipakita ana ang nindot man manggawas man na inig ninyo di ba man no magawas na bisan 7 years mo Na 10 may years pa mga- mo diha naa gyapon may adjust bingkil Adjust magawas gyapon. na adjust gud wa gyud gyapon kung mo may same adjust ra ang usa ka parehara magdiayon na butang ta magdiayon na we adjust nuwa gayud buwa gayud kaya nga wa may ang usa init way padulngan puro kayo ang usa bugnaw ang usa kayo ang 7 years ug 3 months parihara na basta makadesisyon mo inya kuan ra na tinud-an na inyuhang duha na ay isa nga walay klaro awa jud nay klaro bisan pa pila mo katuig maabot kung way klaro ang isa wa mo na nga nakaana jud ko same ra gyud kung kay ngano sige mo o adjust pa na magani uban nga nangapo na lang walang gyapon ka adjust kay wa kadawat siya kabulingon wa kadawat siya na bana og asawa kay sige lay adjust hantod nga mo dangat sa way maayo nga pag puyo dali lang kaayo lakaw na lang para iwas problema di man iwasan ang problema imo magadi na harapon muna nga ang nindot nano nila hutay kami tungod sa grasya sa Ginoo nagpakasal kami bali ang grasya ba hinay-hinay man ni sulod sa amo ngano nag-adjust ay kami lisod ba ya ang pag-adjust dawat man ang usa-usa dawat sa usa kag usa ako ni dawat akong bana kung sino ako sino siya gidawat namon nila nila hutay kami hantod karon nga respect respeto unsay one respect unsay kuan problema wa nang pabati ang among mga anak wa sila kaibaw nag-una sa amin nag-away mi wala sila kaibaw kaya nga no dili mo ko gusto kabati sila amo lang personal wala ko kadungog nila nga magsyagitay sila kanang mga bad words wala gagmay pa mi sa una high school elementary high school wa jud ni kadungog na mao na di ko maanad
dili ko ganahan ana nga makadungog. Minadako Nadahan ako karon sa akong anak, di ko ganahan makadungog sa ilaha nga mag bad words. Kanang musulti dili maayo. Kung sakit akong dughan makabati ko ba? Sakit ang akong buot. Mana kamo kinsa diha, kamo diha kinsa dihang manag-uyab. Ay inyong uyab balikason gani mo ayaw na lang na mo anak biyain na ninyo. Kay balikason man gani mo uyab pa mo kung sa pagkapong mamilyo na mo. Samot kay di ba mano? Uy kapadulungan kay luoy kay inyong anak-anak Kay makadungog man. makadungog. May nawad-on jud. Wad-on jud. Kay Imagine na. mo pamilya. Balikason mo sa imong anak, di bati kayo no. Sakit. Wala dapat respeto jud ang number 1 niya. Love niya. Mukalo na na. Kuan na siya musunodan ang grasya. Kay na kami adjust na. Nakasabot na kamo sa usag-usag. Di lalim mo yung musod sa pag ninyo. Mana nga. Labi na gud may mga anak na mo. Pag may mga anak na kamo, na pagyudira ang mag-adjust mo. Tambayo yung be kamo sa pagpatubo, pagpadako, pagpasabot sa mga anak, pag-umol. Oh, next step, namoy anak. Di na gani mo magkasinabot ka kamo pang duha nga wa pa mo'y anak. How much more na mo'y anak? Manood na diha tanan problema. Mano? Yana niya. Naadyo na tanan Jadi ang mga bata, sikunon, hinaton, sunod na butang, wagay bay, makuot. Pero, kung makasinabot lang gud bahala, way makuot, makasulbad lang Makasubad. gyapon. Ano? Tinuod na. Kay, nagsabot man mahal, kung kita anay sara, makakuha gud sing inog pa, doktor, inog pa, tambal sa bata. Manong man, tingog sinabutan. Nas-adjust ba? Usam lat ka maayo, ang dugay gaidlat mo ninyo. Oh, Kay pero para magpagwaay ba? Para sa akon, okay man la tingali na. Ngano? Pagwaay sila kinaiya. Kung unsan kinaiya sa usa, nasayra na sa usa. pero di gyapon na masayran jud Hantod, maoy. hantod Kay na dili nasayra tanan na. manggawas jud basta Hantod na uyab ka mo. nasayra na. Maka-adjust na usa pag usa. Mao na tinga sa nang gisunod sa mga kabaguan. Pero para na ako, seguridad sa usa ka babae. No? Mukuan gayud sin kami. Para ang grasya ba? Tuloy-tuloy gayud. Grasya mo sulod. Kaya no, ang kamay katungod na sa usa-usa. Noon kita lahi man ta. Lahi inyong idea, lahi akong idea, Lahi-lahi. lahi dili parehas. O to mga kabandin hangtod sunod na sad. Gamay na misulti na ako ban sa Panginoon. Naot unta namoy adiya. Namoy mga tip una sa among gisulti karon. Kisa to ang gusto mangutana, gusto makahibaw, pwede ra mo kapunan. Or Mga angayan nga imo sabton. pwede ra mo mangutana. Pwede kuha na kayo, open na kayo mi kung unsay pangutana ninyo. Amo nang tubagon, dili mi mga expert, pero dili sa expert si Mama Liling, paningkamutan lang niya mo. Paningkamutan lang sa ni Mama Liling. Paningkamutan sa lakon na tubag. Sure ko makatubag sa Mama Liling kay expert naman na. Kay kanin sa Mama Liling, kuan man ni siya kanang survivor. Survives tang kalisod. Survivor sa tanan kalisod. Buhing saksi ako. Thank you. Thank Bye-bye. Please Bye-bye. subscribe. Please subscribe. Click Kanang the button banding. below. And Mama, bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. Thank you for watching. Thank you again. Nindot kayo itong color. Bye-bye.